Kakapoy ba yan yung kinabuhi apoy? Puro naman ang pagsuloy o kalisod ako nga sinati ani. Ano sa pamata makabaton o kaluwasan sa pag-antos ani? Uy! Nay, Oh, unsa man Mario? nga naman magulanan imong panagway, Nay. Wala ra Mario oy. Nara ko'y gihunahon na. Nay, aya ka magulanon. Ako amigo nga si Ninyo ni anak. Tuo ug salig kanya ug maluwas ikaw. Hay, kanimo Mario. Nagpasagad na sa kagboy mga pulong diha. Ikaw, good nay. Sige nay, alis ako sa lawa. Kay mapawalay ko sa makadiyot. Sige dong Mario. Wala isa dito sa makadiyot. Kay magtiwas ako pamimpyo pag diri. Nay, gano'n naghilak man ikaw, nay. Nga ni araman ako diri. Mario! Mario anak! Isa pa kita mo wala kay samad. Karas, umpihan man lang. Ganisulod mo kasama sa pagsubod sa linog. Kung nakita tiyog ko ikaw dito sa sulod. Nay, giluwas ako sa kong amigo nga si Ninyo. Miingon bitaw siya nga tuog salig ug tuog ka na ako ug maluwas ikaw.